Siya Marie, karong gataas ang kaso sa teenage pregnancy sa nasod. Unsa ang inyong programa aron malikayan ang teenage pregnancy ug unsa ang proseso aron makaapil ani ang mga single mom sa programang SK Negosyo? Grabe na gyud ka-alarming karon ang cases sa teenage pregnancy dira lamang sa Pilipinas kundi pati pod karon diri sa Barangay Luna. Mauna ni Agi nagpa symposium kami diri sa amuang barangay para kauban ang City Popcom para jud maghatag og awareness sa atong mga kabatan-unan. Og karon ato ang gi-launch sugod sa Mayo 1 ang ato ang SK Negosyo kung asa maghatag kita og 5,000 pesos nga puhunan sa ato ang mga single moms nga nag-edad sa 17 to 30 years old o kani sila may chance nga makadawat og 5,000 puhunan gikan sa SK Barangay Luna kay apilman sa 9 centers na dapat gyud i-focus ng mga SK ang ato ang economic empowerment. Og isa pud kani ka way namo para matudloan sila og entrepreneurship and financial literacy kung asa nay amo a partnership with DTI and Go Negosyo, and more than that mubida pod sila sa ato ang You Share I Learn teenage pregnancy awareness campaign. Kay gusto namo na dili lamang sad sila makadawat ng pangkabuhayan diri sa SK Barangay Luna kun dili pod maka-inspire o makahatag sila ng awareness sa atong mga kabatan-unan kung unsa ka importante ang paghuman sa eskwela o ang family planning. So ang ilang lang buhaton magpas sila ng business proposal kay ato pa man ang salaon og pilian. After ana kay kailangan nila mag-undergo ng training with DTI and Go Negosyo. Sa inyong SK sa barangay nang hatag usab og tabang sa mga PWDs og kasamtangan aduna moy komunikasyon sa TESDA aron mahatagan ang mga kabatan-unan og technical vocational scholarship. Unsa na ang estado karon sa inyong pakig-istorya sa TESDA ug kumusta ang atong mga PWDs? Maraming salamat Secretary Andanar. So diri gyud sa SK Barangay Luna gipaningkamutan namo na tanan jud mahilakip sa amuang kada programa or proyekto. Maunang para sa social inclusivity program namo giapil namo ang PWD labi na kadtong panahon sa ato ang pandemic kung asa naglisod jud ang tanan mao ang SK Barangay Luna naningkamot nga mag-realign og maghatag og financial assistance sa hapit mag 90 kabuok ng mga PWD naghatag tag financial assistance nga 500 pesos o gift packs para kanila para jud ma-feel nila na ang SK Barangay Luna nagpakabana para kanila. O ang sa tuwa pod sa mga programa nato sa out of school youth nakipag-partnership kita gitap nato ang TESDA kay sa ilaha ko man programa nga TESDA abot gusto nila na di na lamang mga in-school youth sad no ang ato ang dapat tagaan o pagtagad kun dili pod ang atong mga out of school youth. So mauto ang estado karon na apak sa region isala pang ato ang memorandum of agreement dito sa legal council kay ang Barangay Luna Council diri pag-amo sad initag diskusyonan kung asa agree gyud mi sa partnership nato sa TESDA kung asa gamiton ang facility ng barangay para i-accommodate ang ato mga kabaranggayanon, mga kabatan-unan na gusto magkaroon ng skills para makatabang kanila sa paghanap og trabaho o pwede sab sa pagnegosyo. Karon nga nagpadayon na ang pagpangabot o paghatag sa bakuna batok COVID-19, nagsugod na ba ang vaccination program sa inyong lugar? Giunsa pod ninyo pagtabang karon nga adunay pandemya? Yes, fortunately, Secretary Andanar, nagsugod na ang vaccination program diri sa siyudad sa Surigao. And last May 19, ang atong mga senior citizens tuan na dito sa City Gym para sa pagkuha silang first dose of COVID-19 para sa COVID-19 vaccine. And ang gihimo nato diri sa SK Barangay Luna, nahimo kita og murag sumbungan and kita ang maghatag og news updates para sa ato mga di ra lamang mga kabatan-unan kun dili pod mga kadagkuan nato mga senior citizens, mga nanay, tatay sa ato ang
Facebook page kung asa very active jud ta sa paghatag ng COVID-19 updates, announcements sa mga executive orders. Kay karon social media naman jud, Facebook, everyday naman ato ang mga senior citizens sad. Mauna ato ang ginahimo and nagkaroon po ta ng partnership together with the Philippine Red Cross sa paghatag nato og information drive. Naglibot gyud ta diri kay para sa paghatag sa awareness sa ato ang mga kabatan-unan pati sa mga nanay, tatay, mga senior citizens kay lahi ang ilahang pagsabot kung muingon tag COVID-19 vaccine, daghan gyud sila kaayo og mga concerned. Kay kabalo na ta kuman halos ang mga information makuha nato sa social media, di ta kabalo kung sakto ba maunang ang SK Barangay Luna naningkamot sa pagpasabot sa mga kadaghanan kung unsa ka importante ang pagpabakuna.